Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Unsa barong napuak? Naapod sila! Husto na! Husto na! Sanggahan ni Jesus! Ayaw na ko ninyong sa buka! Pahawak ka mo sanggahan ni Jesus nga Nazaret nun! Oh, sa karon. Ngano na singgit si Sister Stephanie? Amot lang ka, Mother. Wa ka siya mag-wild kinasulan. Magtinangling ka ni Roxanne. Aron, maalarma ang mga madre. Oh, Mother. Noon sa mong pudron, uy. Nga kipagting manang ganin ng atong kumbento? Basin doon ay emergency. Sige na, mga tuta sa labi, sister. Kinuo ko. Nangabuag ang mga bildo sa mga bintana sa labi ng kumbento. O si Sister Stephanie! No! Stephanie! Mga sisters! Tabangan ninyo si Stephanie! Magdaligo mo! Oh, Mother! Nagkabuo ng mga madre na itabang ni Sister Stephanie. Maripago rin mo papaeng hinaptanon. Kung himo kag deliverance session, ako sabang mo himo ko retaliation. Libugon ko kamong tanan og sakiton. Dili kini mo'y katapusan kundi kini mo'y sirugdanan lamang. Kanang madring patanon. Yummy o pagka crunchy. But for the meantime, di ko lang unang utloon ang nectar sa imong virginity. O for the meantime, akong isunod ang pakialam merong Dr. Carl Astan. Tanaw na to, dili ka ba malibog o ma-depressed? Hinaptanong psychologist. Abi Satani. Janice, please, sabta ko. Nabisi lang yun ko maong wa ko makaalinggat nga ato daing mansari kagahapon. Please, sorry na. Abi ni mo, Carl. Ikaw, no? Kusog kayo kamuhatag og panahon sa imong mga pasyente nga gusbaton og pag-isip. Samtang ako, imo lang kong gikalimtan. Murag pakapin pa sa imong kinabuhi. Oops. Oh. What a timing. Nag-away ang maraghilig ugmay. Oh. Wagod ka. Ikaw mag-good. Obsessed kayo na ng imong research. O niya wanay panahon anang sa imong ginigugma. Ay, mas mayo ka mo hilom ko. O akong paminahon ang ilang mga gipanolti. Ako makasabot. Mas may pagpamatay na lang ko. Sama sa imong unang girlfriend nga naghihigog naman sa imong ka-indifferent o kamanhin. Please! Janice! Please! Ayaw naglakaw! Ato isitang kinibutangan! Get lost! Janice! Janice! Ako sundan mo. Tanaw na to kung dili ka ba mabuang Dr. Astana sa kong pagabuhaton ngadto kang Janice. Abi Satan. Nanaw si Janice dun sa mga apartment. Kaiwaman si Dr. Carl Astana. Ako lang ko nagulipay ka rin mo, Janice. Aron marili ka, kikan sa imong kayos o kalikot-kot.
Ako siyang sudlon. Ikaw kinamabasol ining tanan, Carl. Ikaw gyud ang mabasol. Ikaw gyud. Ayaw palagi sa imong gibati, Janice. Kinsa ka? Ang anong nakasuot ka din sa ko pinayanan? Dili na may nungdanon kung si Kinsa. Ang may nungdanon karon mao nga mahulipan o kalipay ang gibati mong kaguol. Dili ko. Nasayod ko nga naglago kapag ayo sa imong hinikugmang si Dr. Carl Astana, ang psychologist nga way panahon alang nimo. Apan adunay panahon alang sa mga buang-buang. Okay, concern lang ko nimo. Mga gisundan ko ikaw, base ng magkauna-una kag dautan. Wa ko magkinahanglan sa imong presensya. Mga gawas din eh. Gawas din eh kay kung dili mo tawag ko og pulis. Police! What do you think? Si pagtuon mo na ako, akyat bahay? No. Dili ko akyat bahay. Hinunua. Ako ang imong ikauban karong panahon. Alang sa imong biyahe, padung sa ikapitong langit. Unsa? Unsay buot nimo ipasabot? Oh. May pakainusinti maday ka? Kanapang inyong buhaton ni Dr. Astanang God. Sa imong gusto ng posisyon, traditional o missionary. O kung gusto ka, atong imo og live coverage nining akong video nga kaya. Di ba, mas exciting kayo, Janice? Ayaw! Ito katingali ka magkadagan ka ba, Janice? Akan be. Ayaw! Iyami. Kamera. Wa man si Carl. Sukita na lang. Ha? Hayop ka! Hayop! What a feeling. Pagkanito sa feeling. Oh. Ay. Tanawan ako, Janice. Pagkanindot sa kuha mo, mura kitang mga artista. Will perform. No? Anong dili ka mawawa na makonsensya ng imong gibuhat? Ang angay ni mo, batyo na lang ka. Ayaw! Aron mawa ang imong problema, anay pisik nga 5 kadupa. Nga atong ihigot sa imong liog, dayon atong ibitoy sa kisay. Aron ang imong makaigalaan og si Dr. Carl mag-coffee party. Nito ay daon ang liog sa chinita. O siling panako sa ibitay. Ako na siyang pahigdaon kay Mura. Nakuhangan pa ko. Sikat naon. Out of reach man gihapon si Janice. Sige lang. Ako lang siya natagan og space. Ako man sabkot. Nga nung man ko makahatag niya og panahon kagahapon. Nakalimot pa noon ko nga. Doon na di ay misapot. Sus! Nagbitay na tao ng kwapita.
O kining akong video documentation, akong ipadangad to kang Dr. Astana. Ako niya, mabalik ko sa kumpento sa mga madre. Oh, sakiton ko sa ikaw, Sister Stephanie. Atribidang madre. Katong patanong madre. Maayo nga ako po itong patanong pinagi sa kalali. Andayon, next, ikaw na sa padre. Amaro. Sakit ikaw binahagi sa pagpasakit niya itong mga tao nga haduol sa imong pagpati. Abi sa tari. Nakapahuay na si Sister Stephanie. Buotan magid unta ni siya og matinud-anon. Apan maglisod lang jud kog tugkad kung nganong interesado kay siya ni anang spiritual warfare. Ug kani, unsa kay nagkatukmod niya sa pagbuhat sa ingon? Ug nganong ingon sa giparok-parok niya yang iyang giparok-parok sa bumbong sa opisina. Ay, may nalanggani kay plywood kadto ug dili semento. Kay kung sementado pa, mabuak yun ang iyang Lord, tabangi in town si Sister Stephanie. Husto, akong sultihan ang Mother General ni ini aron sa ingon, matagan og tabang si Sister Stephanie. Oh, kinuo ko! Sarong-sarong karon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!